morning mga igsoon, maayong buntag. So karon di ay adlaw Huwebes. So as you can see na ako sa punuan sa mangga. Bitaw mga igsoon, maadto ko sa among usa ka igsoon dito sa dito kay na ako'y usa ka igsoon nga mulakaw na siya. Maadto siya sa sambuan sa iyang lugar. So ato siya bilinan og pung sa Ginoo mga igsoon. So bye-bye. Hi mga igsoon. So naabot na day ko. Mga ako naptan nga nagduwa ang ako igsoon, no? Oh, sige rap. Saya rap. Oh, wala na soko na. Ito ba? Bansay kaya si rap. Ang Olympic. Dahil ano siya Mason? Naibang ko. So, dili mo tataas. Yan siya. Sililik ay. Okay, helpan din sa mga Sililik. Idong, pana dong. ito eh. Idong kay sana itong gusto mo na eh. Ganyan itong gusto mong tao na eh. Nakakamputan nila. Idong. Para sa kanabkado. Kuya sa ni Meloy. Ako bengi. Now I even can breathe. Hi guys. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Even changing, believing, only then we can start. Ngaon na tayo. Mukbang siya o. Matag garnati. Ay. Ngaon na ta ali rap. Kaon ta rap dara pa dagan kay rap. So mo ni siya ang garnati nila. Itubo na. Namunga na sa nagkakaon jud ko sila garnati. So na sa bata nga nag-abot siya prehara ko minha. Ano siya nga, mga una tani. Mana ra ba mong silhig ra ba da? Nauyog yapon day. Kasata nila da. Maya ukaon. Dua ka po, daralik. Darala po. Kaon. Nagluspad na akong apil. Nagluspad na akong apil sa kauyog man anin niya oy. Ay. Uyog kayo. Oy ro, hawa diha. Hoy. Bugard. Bugard? Hi guys. Hi rap. And hi mga igsoon. Hi guys. So Bernis malakaw na ka no? Ako ikapalig-on lang nimo mga igsoon nga padayon ka sa pagtuo dito. Men. Pakita nimo ang imo pagkakristohanon kay bata ka baw. Naa say mahimong anak sa Ginoo dito lugara. Men. Medyo layo-layo jud ba to magcha-chat lang kita ni. Ngon ko yung mo. Kusa. Pita okay ra na ay kay kanang magnam sa video call no. Okay. Kira. Ay, di na sa yung mingo kay. No, nang luspad na ko kay pultinan na akong daghan na kay kog kaon. Nagkitig. Ako sa dua kang kaon. Kaon rap. Tangan at hindi. Asin? Pag asin ka. Noon ta.
Kuan, Ugawin ko granate. kamot. Kain tayo. Ugawin ko kamot. Okay lang.